Duda jud ko anak pre. Emergency pamalay gud na ba? Ano sa emergency ba? Pre, ayaw lang kasuko pre ha. Mao siguro ang lalaki kalit kay namalay kay basi natusok na imong anak nga babae. Pre? Pre! Ay, Mads! An pre bagi pamalayan na imong anak? Gahapon, Mads! Da, tinuod gidi ay o? Grabe yung mangalap og balita ning kumari. Pagkakalita ra nga pamalay pre no? Dili pod ingon nga kalit, Mads, oy. Pagkakalita ra gid pre oy. Wala man gani ko kabalo og uban natong silingan nga pamalayan na di imong anak. Grabe kay ka pre oy. Wala gid ka kapangingon na ano ba? Saon man gud, Mads, nga dinalian man gud unya ang ilaha pong dalaba. Sakto-sakto ra pod namo ba nya. Lisod po kayo mang-invite mi sa inyuha niya, kulangan unya. Aw hinuon. Pero, grabe kakalita ra gud anak pre oy. Wala man gani mi kabalo nga nana day uyab imong anak. Makabalo na noon mi nga pamalayan naglalaki. Okay ra man gud ni Mads, mas okay gani noon ni kay formal ba ang lalaki na nga tubang sa amua. Formal nga pamaagi ba mo nindot. Kontra na uban ato silingan sus Ginoo. Tagilapaw na gani anak wa pa nakasal. Mao gani Mads. Mo gini akong ginaingon ba nga mas maayo pang mabaniog akong anak nga gipamalayan kontra sa nabaniog nga gipanguyaban. Oh, noon pod. Pero pre, mura jud na something. Pagkakalita jud ka pamalay. Sabot na sabot nimo Mads ba? Duda jud ko anak pre. Emergency pamalay gud na ba? Ano sa emergency ba? Pre, ayaw lang kasuko pre ha. Mao siguro ang lalaki kalit kay namalay kay basi natusok na imong anak nga babae. Dili po siguro Mads, oy. Na basta pre. Unya pre, kano sa may kasal pod anak pre? Sunod bulan na noon Mads, December ba? Aw hapit na. Pre, ako yung luhod anak pre ha. Unsa to? Koy luhod ani mong anak, inig kasal. Pwede man Mads. Basta pre ha. Ako'y luhod ana inog kasal. Nagdaot siya unya. Muluhod siya inig kasal. Kabalo nako. Kamaog yung ka Mads. Mangluhod siya inig kasal para makabring house siya og sudan nga daghan. Maro-maro jud ka Mads. Maro jud ka.